Mga igsoon, karon mao ang unang Domingo sa Kwaresma. Ang mga Domingo sulod sa Kwaresma sa tuig D, nagsaysay mahitungod sa kasabutan nga gihimo sa Dios tali kaniya ug sa iyang katawhan. Niining unang Domingo, madungog nato ang kasabutan tali sa Dios ug ni Noe, ang bag-ong binuhat human sa dakong kadaot, ang lunok. Ang Dios dili gayud madaog, bisan nagpinaagi sa tawhanong kahuyang o kasaypanan. Bisan tuod nangapukan ang iyang mga anak, ang Dios midugtong pag-usab sa talikala, tali kaniya o kanila. Si Jesus mikawas gikan sa tubig sa Jordan aron pagsilyo sa makausa ug alang sa tanan pinaagi sa iyang dugo, sa kasabutan sa Dios ngadto sa iyang katawhan aron pagtukod ug taytayan nga maoy magdugtong taliwala sa tao ug sa Dios. Siya nagpakasama kanato sa tanang butang, gawas sa sala, gitintal siya sa tanang paagi sama kanato, busa human siya makighiusa kanato, siya nga nanaguna kanato pagbalik latas sa tubig sa kamatayon ngadto sa bag-ong pagkabinuhat diha sa iyang kinabuhi. Kita karon nahimong mga saksi sa bag-ong kasabutan, ang laraw sa paghiusa sa tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nganha sa pagpangulo ni Kristo. Ato kining pamalandungan karon. Diha sa imong bunyag, ikaw nahimong bag-ong binuhat. Kining maong kamatuoran adunabay kalabutan sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa unsang pagiha diin kini imong napamatud-an. Ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diha gipaadto sa Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, nagpabilin sa dito og kapatan kaadlaw ug gitintal sa ni Satanas. Dito yung mga ilahalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Silang nabilanggo na si Juan miadto sa Jesus sa Galileo, nagsangyaw sa balita sa Dios. Miingon siya, miabot na kinang panahon nga maghari ng Dios. Busa inulusuli ug biyaing inyong mga sala ug tuhuin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Walay duha-duha Walay duda gayon ngang Kwaresma milanog ug mitandog sa kinahiladman sa atong mga kasing-kasing. Samtang kini nagpakita kanato uban sa hagit nga isalikway ang sala ug magmatinud-anon sa Ginoo sa gugma. Ang pagpuasa, pagampo ug ang paghatag og limos mao nay naandang sentro sa panahon sa Kwaresma alang sa mga Kristiyano. Kini sila mga kahimanan nga gitudlo nga mao'y gamiton aron maduol kitag balik sa Ginoo samtang kita nagpadayon sa atong panaw ni ining kinabuhian. Alang sa uban, ang Kwaresma nagpasabot og pagbiya sa mga bisyo. Samtang ang uban mitanaw ni ini nga panahon sa pagtabang og pagsimba matag adlaw. Bisan unsa pa ang matang sa atong pagpenitensya, ang atong tumong mao'y labing importante. Kung kita magpuasa ug magdili sa pagkaon aron lamang pagpaseksi o di kaha muhatag kita og limos aron makahimo kita og reputasyon isip usa ka maayong tao diha sa katilingban. Ang atong paningkamot kawang lamang. Kay matud pa sa kunang gibalik-balik, ang religion is hilubas katawhan sa Dios. Religion is a thing of the heart. Nadawat na nato ang atong ganti ug nahilayo hinuon kita sa Ginoo kun ang tanan pakitang tao lamang. Sa pagsugod sa ang pagpangalagad, si Jesus miadto sa disyerto sulod sa kapatan kaadlaw ug tungod niini angay nato balaanon ang Kwaresma. Atong puy-an pag-usab ang iyang kasinatian aron pagsuway pagtukod ug masuod nga panaghigalaay tali sa Dios ug sa atong kaugalingon. Ang panaw nga atong gihimo usa ka panaw padulong sa sulod ngadto sa kinahiladman sa atong kaugalingon aron pagbarog at tubangan sa Ginoo sa tanang kamatinud-anon. Kini nagtabang kanato aron makita nato ang atong kaugalingon kun unsa gayud kita ug sa atong pagtuo sa unsay atong gibuhat sa atong panahon nga gihatag sa Ginoo sa talento, sa kahibalo ug sa unsa pang anaa kanato. Ang panginahanglan nga mag-usob ug magbag-o sa pakigbisog kontra sa dautan, pinaagi sa pag-ampo, pagpuasa ug pagpenitensya. Ang penitensya nga atong gihimo makapaamgo unta nato ngang mga espirituhanong butang sa kinabuhi, mas importante pa kaysa material. Sa atong pagkasayod, sa atong kaugalingong sayop, kita nakaamgo ngang pagbag-o gikinahanglan gayon. Mamanggani nga nigsugod sa Kwaresma. Unsang adlaw magsugod ang Kwaresma? Inig kaas Wednesday, inig pabadlis yun nato kita pahinumduman sa paghinulsol o tuuhi upuyi ang ebanghelyo. Kun nahitabo nga usa kita sa mga tao nga mayo lamang sa pagtanaw sa kinadautan sa matag usa, tingali mao kini ang panahon aron atong tan-awon yan ang ato bang pagpanglibak o pagpangdaot sa uban. Mao tingali ni una natong pitulon ug mao ni gabalik-balik ni Pope Francis sukad sa Ash Wednesday hangtod siyang inadlaw misa sulod ning Kwarismaha. Ang simple nga panaad sa pagpugong sa atong dila siguro makapamatuod nga makatabang makahimo kita pagbuhat og usa ka resolusyon aron makalipay sa tawo nga kanunay natong makaaway o dili nato maagwanta. Unsa may sayop sa pagbiya sa mga bisyo kun kini sila mo hinungdan sa panagbingkil ug sa pagkawalay kalipay sulod sa panimalay. Ang makanunayong pagampo importante alang kanatong tanan tungod kay kini mo'y naghatag og kinabuhi sa atong pagpakighigala sa Ginoo. Ang atong imbitasyon sa personal nga relasyon ngadto kang Kristo dili makapuot kun walay pagampo. And in fact, every time we hear Jesus miadtog usa ka deserted place, it's always the time for him to renew his relationship with the Father. And desert matud pa ang disyerto diha sa atong spiritual nga panaw should always remind us of the life of prayer that we should always establish so that our relationship with God will become stronger day in and day out. Inahanglan natong tagaan ug igong prioridad kining maong pamansay or exercise nga mo'y nagligon sa atong pagtuo o pagsalig o magdala ka nato duol kaniya. Ang Kwaresma mo'y panahon sa pagpamalandong, kini ang panahon nga kita gihagit aron pagtubag sa tawag sa Ginoo diha sa nagkanalang aspeto sa kinabuhi ug ang paghimo og praktikal nga mga lakang aron pagatubang sa kadautan sa sala ug ang kahakog sulod kanato. Usa kini katawag aron pag-usab sa atong pamatasan tungod kay ang atong makanunayong pagkamakasasala mo'y nakadaot sa atong pagtubo diha sa gugma sa Ginoo. Ang Kwaresma maong panahon sa grasya nga angay seryosohon kun buot kita nga mahimo kining makalinis nga kasinatian, a purifying experience nga anaay espirituhanong pili. Ang hagit diay sa Kwaresma mao ang pag-ingon og no o dili sa atong kaugalingon og yes sa Ginoo nga maoy gugma og muhatag kanatog kusog sa pagpadayon sa atong pagpanaw sa pagtuo. Mao nga to end my short homily milagro alas 6:25 na human ako. Allow me to say to you, may you have a fruitful Lenten season. Hinaw. Paliw manindong. Magampo kita O Ginoo, nabusog kami sa kalon ng langit nung nga nagadasig sa mong pagtuo. Nakadaka na mo sa paglaw mo nakalikon sa mong pagigugma. Ito nga makatununta kami sa pagpangandoy gad kaniya. Ang buyog matun nga kalanon nga buhi, mabuhi unta kami sa tanang pulong ang gisulti. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga kaparian ug mga reliyoso. O Dios, labing may gugmaong amahan, uban sa imong mga kaparian ug kanila nga mikonsagrar sa ilang kinabuhi kanimo. Sa kanunay sa hingpit mahiusa daw kami kang Kristo. Mamahimutan sila nga among mga matinud-anong giya nining among paghiusa kanimo, pinagispag-ampo sa Eucharistia ug sa personal pagkakapit. Nagasalab na pakyas kami sa makadaghan ug sa laing mga paagi. Daghan sa makaigsunan uban kanamo ang padayon nga nagantos, nangandoy sila sa kamatuoran ug kangayan sa kamagyatagon ug kamaunumon. Nagampo kami mahimunta kaming tigdala sa ebanghelyo nga nagbag-o sa kinabuhi, samtang among gihangup ang among nga nagantos makaigsunan. Nagampo kami nga ebanghelyo matukmod unta kanamo sa paglihok, sa pagsaksi sa gugma, mapuangurong pagpangalagan. Iniusa sa usag-usa, mabaguunta kaming tanan ug maatigong mamahimong alagad nga pangulo alang sa ebanghelyo ni Kristo. Sama kaniya nga mibarog gikan sa lamesa o paghugas sa mga tiil sa mga tinunan, kami sa bunta mong barog sa pagdawat sa hakit sa pagatiman sa mga kabus ug sa mga mahuyang, sa pagpakahimong sayon doon o lilisod sang piton, sa pagbatun sa mga baho sa mga karnero. Ang mga kabatanunan nga namalandong sa tawag sa Dios, matugob unta sa kadasig ug kaligon sa pagsunod kanimo nga malagaron, uban ang pagpaubos sa pagigugma. Uban ni Maria ang bituon sa ibang bagong evangelisasyon, pariunta kami mahimong instrumento sa ebanghelyo sa mong nasod ug sa tibok nga kalibutan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Aduna kita'y second collection para sa BSC kung gagmayng Kristohanong katilingban. Pahibalo sa tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlawa, human sa ikaduhang misa adto sa BIT compound. Importanteng agenda ang pagkahisgutan. To all KOC members, you are reminded of the regular council meeting after the second mass at the KOC chamber. Your attendance is highly appreciated. BSK update kagahapon ang imo na usab kita og duha ka balay. Sila maong ang ika 248 o 249 dito sa Barangay Lonoy. Mapasalamaton kita sa tibuok katawhan pinanguluhan sa ilang kapitan. Salamat usab sa mga volunteers ug sa mga donors sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong kalihukan alang sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan ug Pinoy-anan. Sa pagkakaron ang balay sa kabus nanginahanglan og kahoy. Busa kun aduna kamoy i-donate nga kahoy, palihog lang pahibalo sa opisina sa kumbento. Karong hapon, Pebrero 18, 2018, sa may alas 2 sa Palis, ipahigayon ang atong PPC meeting o ang venue adto sa Pastoral Center. Ang atong estasyon sa Cruz nagsugod na ni atong Biyernes. Busa gidapit ang tanan sa pagtambong sa estasyon sa Cruz matag Biyernes, sulod sa Kwaresma sa may alas 5 sa hapon, diha sa atong Insular Plaza. Kansilado una ang OFW Mass. Kung ugaling adunay ulan, ang estasyon himuon dinhi sulod sa simbahan. Gipahinomduman usab ang mga religious organizations nga nagtapik sa krus para sa estasyon sa pagpahiluna niini sa plaza. Ang mangulo sa mga pagbasa sa estasyon nakapatik sa atong tamin. Sa pagkakaroon, nagapadayon na kita sa pagtrabaho sa atong sanktuaryo. Busa kami nagahangyo sa inyong malumong kasing-kasing nga ato kining suportahan pinaagi sa inyong financial nga tabang. Third Bohol Apostolic Congress on Mercy. Karong umaabot Marso 3, 2018 sa ulugon dinhi sa atong parokya ang ika-third Bohol Apostolic Congress on Mercy. Kinit tinambungan sa atong duha ka diocese sa Talibon o Tagbilaran nga mga kaobispuhan. Inubanan sa atong talahurong obiso Obispo Bishop Dan o Bishop Abet o sa mga kaparian. Pahimang no usab, adunay usa ka tawo nga nagtakuban nga kuno ordinahan sa pagkapari dinhi sa atong lungsod sa Jagna. Nagsulisit siya sa mga kabalayan ug nagdala sa ngalan sa atong mga kaparian. Kun aduna kamoy mamatikdan, palihog i-report dayon sa atong opisina. Daghang salamat. Ako idugang niya na any solicitations nga maghisgot para seminarista, para pari, para ordinasyon, ayaw mo katuo kun wa na gianunsyo dinhi simbahan. Ikaduha, kun maayo gyud mo sulti, ari sa among opisines parokya. Kay daghan nga ilan atong Domingo man tingali to, day usa ka van nga anhi. Kay mo attend og Thanksgiving Mass. Nakurat mi, mao tong nakailad pud to dinhi. So adsaw jud mo tuo kun way announcement gikan sa parokya, idunar na la simbahan sa atong restoration. So we have started the restoration work last February 7. And as of now, gamay na lang tagkuwang. Mga 1.7, 1.8 million na lang ang kuwang. That's nothing. Okay? Unya, kay sa pledges o cash nga naa, we have now more or less 1.5. So this project costs 3.2 million plus minus. Wapatakahibaw. No? So, naanay 1.5, so 1.7, 1.8, chicken. Chicken dili. Pakpak mo be. Impas na. Wala na, ito na. Okay. So, ang kikinahanglan na lang ang time factor, no? I'm still waiting kadtong mga OFW recipients o hingtungdan nga palihog siya ro na pugmulong distance mugtuas gawas giabot nagduhang semana. So anha na mong supisina para mahibaw na kog pilatanan, ha? Aron og naapag kakuwangan kay matud pa sa ingon di ko gusto mo hilabot og daghang tao sa kay basig ini kahuman ini muin mog tiwason taning tanang sud. Okay? So I don't want to involve the whole parish. Ini kaklaro na kog pilay kuwang gikas OFW. Maginahinay sa kong pamusil-pusil sa mga gipanggrasyahan. Hopefully, mahuman na na. Kaya nikahuman ini by July 30, mahuman na ni. So, permirong misa, inig-birthday na ho, July 31. Okay? Mo i-ablis tilon. Okay? Unya, inig-ablis tilon o ganahan mo, we still have more or less 2 years here in Jagna. So, just let me know, kuhita lang ko. Basta muo mo, bahalag asa ko manulis. Basta inig-abot sting bayan, adyaw kong ipadas prisuhan. Pero ang giingnas mayor atong mayaging Domingo, mayor, hangyo lang, ayaw erko na ag prisuhan og tuan ako. Unya na pagyuhangyo ko nimo, hat di kong putong bulanghoy nga hilaw. Aron quits ang tanang utang. Pero I know, di na may tabo din isagna. So let's support this project. What I can assure you is, you will see the splendor and beauty of your sanctuary, world-class standard. That I can guarantee you. Ako yun mong garantiya ni ana. Daghang komentaryo anang naas tarpulin, among giingnan, bisan ka na, wa na mo pasar na ko. Kay lahi man yung pag-execute. Kining atong gikuha ang architect, lahi nas uban. Kung perspective, sagad lami, di ba? Ang perspective, lami tanawon kaysa tinuod. Tinuod dili. Ang iya, bali. Ang perspective, waraing ana inigkahuman sa iyang proyekto. Look at Talibon Cathedral. Pag perspective, way lami. Pagkahuman, ako mismo hinglurat. And the other projects nga akong gipahimo niya o ubang simbahan nga iyang gipanghimo. A part of that, apil siyang nag-design sa Cebu Cathedral. Sa Cathedral sa Palo, human nakakita sila nahitabos talibon, gipaadto siyas Dumaguete, gipaadtos Palo. That I can guarantee you. Ngang quality sa iyang trabaho, tinuod yun. Kay basin ba yan? Inighuman ni Ana, muingon mo, tiwaso na to ang tibuuksod sa simbahan. Why not? No? Naginalipay na kung nagtanaw nga mga bato di ay na. Sumakita unya na natong kalami diha kay mga bato. Hopefully bato ang tanan. Kay uroy na di bato diha ining tangtang aw mangita tagpaagi ang tanang limestone sa Garcia Hernandez atong ipada dire. Naron mabato-bato balani na siyang tanan. Anyway, let's support this project. Ayaw mo kaguol bisan usa ka dako way mawagtang. That I can guarantee you. Ug mangutana mo sa ako mga previous projects, adyaw mong kaguol kay moingon jud na silang si Japay madamage. Okay? So wag yung mawa bisag usa ka dako sa inyong kwarta. So hopefully kadtong musaad ang deadline atong i-extend. Imbes May 31 atong i-extend July 29 midnight. Di mi matug diha sa opisina, maghuwat mi kutob midnight aron inig turn over sa 30. Di nako mutawag og patrol car aron dadun ko dito sa munisipyo. Again, let's support this project. Manindog na ta. Uy, Ma'am Rupa, ag inyo din kumpisal, kining tiguang nako nakalimot kong gathering namo ng mga pari nga graduate sa Luzon Seminaries. So himuon na itong March 8, Huwebes, alas 8. Ang Ginoo manaakan ninyo. Huwag manalangin ang Diyos nga makagagawang sa tanan, ang amanugan na kung Espiritu Santo. Nahala ng misa na kung makalinaw ni Kristo.